Hi, simrang hilin eh. Good morning. December 3 na karon. Mga buntag yung tanan karon mo ri adlaw tawhan ni Tiri. Ika 30 grabe na Tiri, 32, 33. Kalipat ko pila basta kay 30 na kapin. Karon ay alas 4 media paron. Amlay ko trabaho. Kay ko gapoy trabaho. Ako ron tay magluto atos bahay. Trabaho man ko. Unang sorry laman ter di ko kaluto. Sa happy birthday ter. I love you. Kita lamang taan sa uli. Naho hanggang hapon. Salamat dahil ko sa labang makagahom. Nga sa makaron. Nakamata-pata. Nakapanikay-sikay taog sa Diyo. Mamalagin niya inig ka kuan maligo mandukog sa Diyo. Kaya magandang maalindahawan nga. Tama si punon. Kaya atubang labas sa abuhan. Walang salamat Lord. Kutong tikbaya kanunay sa ahong kuan kalida bisag na manamay bisag na bingag ako nakoy angay wala ko nakog na giring salamat sa ingon nga na ako giring salamat gyapon ko inuuray bahala kasi nag-ingon na ako nakoy giring tigwang naman kuno ko na ako nakoy giring pero wako na kuan kay na Ginoo tinuod ba na ko giring sa tawat gihapon ko diha sa taga Nasipit Agusan del Norte malag ito mga pamilya Burato Abaw good morning diha diha sa laing nasod diha sa Canada kay buwan na mo sa mong nas Canada nga tig-perming tig-subaybay sa kuan og ni Ma'am to Damoy dayon good morning diha og nagna sa Valencia Manseri Ulrich morning madam salamat kay pagko nimo dako nga si upaw dito rin nimong kapamilya bisag sa kahanginan ra mo nag-ila salamat sa imong mga kamalok may kasing-kasing kay ba ko nga mubalik kay naka amping ka na diha madam ug sa ni nanay ibong nanay advance happy birthday nanay diha sa Valencia Danau good morning tanan sa tanan ja kita laman taon ja kay hapit na alas 5 bagan ako aga din kape magyapon daw ang kape da sa Cortes Rosemary wat laman sa imong ubi kay basig ug magani birthday sang apo December 4 pero pa ko ka kuan og mga tubako ug baka pananghid pa ko nga di ko more duty ug sang suldo og nabay masalin kay lajog datong Cortes da palitan pag-cake ug nabakakoy kapalit kapisa ta Raspberry good morning diha nila Ma'am Gaga ni Namang Linda ni Manoy Noel og tita good morning December na og katong tanan nga nasang nag-comment sa mga video
Salamat ninyo. Ug amping mo kanunay, labi na diha nila ni Bing Parol. Kamusta na ka diha, madam? Ug amping kanunay, ug ampo naman gyapon daw sa Ginoo. Labi na karon na napoy balita nga ani na pod rong sunod nga ani na pod rong balita nila nga na napoy laing COVID. Duha na kapit ka pinag COVID, di ta matantanan. Ampo naman gyapon daw sa Ginoo. Kapit sa tanin jo. Kaya mo naman iahin hindi kape, hindi abot ito trabahoan, di ako makahanan na og masalang oras ako makapamaw tag alas 11 na. Tungod sa kabisi. Labi na ron Bernis, ako ron isa. Kay kana sila ni ka Bernis, na sila ihaw sa merkado sa Katipunan. Manang inabot dito sa karinderya. Ako ran sa katong usa nga tindera sa Plikas sa munisipyo, igo ra tong mukuan. Igo ra tong manghipo sa niluto. Dat is kuan, Plikas. Matod pa silingan black tinda. Dapat ko limpyo. Kaya mau ito siya. Eh, hala. Uwa naman. Okay na. Kita lang tayo ng hapon. Igulit na sa bahay. Sa birthday tiri lagi. Mas na happy birthday ter. I love you. Namata naman siguro sa tiri ron. Kaya nakabati mo kung na may ubo. Bro, di lang mo kumalampit. Kaya sarado pa. Maluoy kong nanay. Maluoy kong nanay nga. Mubakod sa. Na igang tiil magkiong-kiong. Ini kabundag sa lulit. Diyo ko makasud sa bahay. Anong hapon na, pati sa Aliana, hapon na magkita. Kaya nga naman gining katong kawadon karon kinahanglan magitag manikay-sikay. Na nagliningon na hadagtos kalendarya nga ngano ko lang mag-agwanta ko nga. Sang sweldo sa kagamay ga tanan. Nalimang pagkag magluto. Manghugas, ga serve. Hindi mag serve o anay tinda, manghugas na po, maglimpyo, tapos mga gamit. Kaya nga naman silang karinderya. Daghan na naniingan ha, dagto nga, pangkuno. Itasaan makulukan sweldo. Puwaman maman gihapon. Maghuwat ako kung alas ako. Tasaan, maghuwat pa ko og isa kong amintuhan. Ningan ra ba to siya nga mag-open ang municipal or ugma siguro magtinda ko ng barbecue pero wa pa ko ni ingan og kuan kay ugma lagi Sabado nung tos bilit nung tos upaw nga patuon ko na ko sa Cortes kay ito lagi mga apo dito mag-birthday dito sa kaapo ikaduha ng apo December 4 isang birthday hanap ko lang ni og agpiliti nga to balikan mahurot ko 500 apila dalis bahay hindi ito na ag cake pa pinahal po ko lang na ako 1,000 saka ko 1,000 karon wala sweldo ron pala sweldo ang adlaw ng 50 naman wala. Natata ko tungkol sa Herlin. Kamusta ito itong nasa kamusta mo diya Herlin? Kaya kay babon si ko nga di kamlanaw sang kuan. Kaya di makamakayot diha ka makasignal. Amping mo diha day. Sabi na rin nga awan-awan. Gabi gani. Kuzawan gali mo gabi kusog hangin og uwan. Karon di sila po magmakuway uwan siya po siguro ron. Unang kita laban taon siya. Naging itong tanan, amping kanunay, hinatman ta Ginoo magawan nato natong tanan kanunay. Salamat ta. Amping tang tanan. A few moments later. Kulgiring.
Rice cooker minta. Rice cooker. Abot na disot ng agud. Apa? Kasi medyo naggiringan, magadi kong naggiringan ko kay kabali kong dumag. Naggiringan ka ba maluto? Salamat. Salamat sa giringan. At least na lang nimo. A few moments later. Good day to Ma'am Terry Burrs, no, nang hinaot ko nga sa imong adlaw na tawhan karon naka sa Malibayon uban sa tibuok nimong pamilya. So, di man nilang gid kanunay nga ang atong pagsaulog sa birthday wa na magagad sa kadaghan sa bongga nga ato nga gidalit sa atong mga bisita. Kundili mao kana ang panahon nga dako ang atong pagpasalamat sa Ginoo sa iyang kaayo sa atong kinabuhi, no? Gikan ni kagawad taon ni Muring, happy birthday o gusto ko sa mga avid follower nimo sa imong mga vlog kauban sa Migson nga si Ma'am Florami o sa tanang higayon pasalamati kanunay ang Ginoo tungod kay siya ang angayan nga muhat na atong ihatag ang atong pagpasalamat. So keep up the good work. Again, happy birthday. Kalang samahan sa anak og sa Espiritu Santo. Lord God, thank you so much for this day nga nabot og 32 birthday si Terry. Og Lord, panalangini kining tanan nga paghimo na magkaron og ilabi na kining pagkaan nga mga asawhan karon Lord God. Panalanginin kinabuhi ni Terry Lord, dugangi pa sa dugang kabaskog og kunta Lord God makaplagan ni Jaag tinangad nga kalipay nga diharan nimo makit-an. Lord, i-bless po dagang pamilya, ang mga igsuon, o i-bless po Ginoo ang nagtambong karon, ang gagaw, pati agad sa pamilya. Kining tanan ang giampo, gipasalamatan sa ngalan ni Jesus nga itong Ginoo, sa ngalan samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Happy birthday. Okay, kamo na ilis ka na. Happy, magtikiw. Kiog mo na, ang tikiog. Dito sa una kalitay. Hala, kanta na. Kanta sabay. Go. Sabay, na sa di man na mo kanta og di mo hatso. O sige. Go. Yan na. Nakatiti lang iniglas na nga. Happy. Sige. Okay, so ready na. Pamito. Okay. Ingin na tre ha. Ha. Padra sa dyan, may karo dyan. Ganda man niya. Nagkikag mo dyan cellphone. Okay. 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Pwede siguro paspasan. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. Kana. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday. Happy birthday! Kaya ang buhon. Awes. May gawis. Ang sama minsan ako. Hindi ka January. Ang musilang, bukangi pa na. Ako agaling ang wish lang. Okay. Tingog din. Adyo lang magkudi istorya di makaya. Ilaw-ilaw ang rebus kasing-kasing. Ginawa ka na, mawa. Wala pa ang nagiling kuon. Ano man na? Bali po na pagtagdot. Sige, basa. Oo, panagwan, painit. Siga. Painit eh. Pagpaki. Pagpalit na lang, anak. Sino nga magsuman? Pagpaki. Parang kasi kahili ko painit. Ano ha? Hapit na magpainit tayo. Wala, sige na lang. Dato nga mawa, dagang sakit sa likod o sakit sa dughan. Eh, wala siya yun.
Okay. Hinaot panghagdan akong yuyo, ini ka January. Yuyo. Okay. Inaot na mag-Louis Vuitton na mi. Louis Vuitton. Okay. Okay, alam. It's time. Ma'am, bisa mo na natin. Huwag na kayo sila palihog. Ilan dayor? Ning gawas naman nos. Kung si Zero. Lamang ani. Happy birthday na Dani. Ade, pinaka-oras na naglibor sa birthday. Wa moy, hoy, wa moy. Pinaka-oras na Suot nila kayo. Ara ka sexy oh. Ano bang nag-utong-utong? Walang pati ba? Ako? Dugay. Kaya ka-30 ka oras? Ako gito ngay. Balik ko. Magkuha ka oras na inutulas. Ani ko ano ano. May kuhan. Kaya may sponsor si Limbol Puno. Be, kung ito ating flower. Nanina wa nang ingon. Sa Denny. Musag nyo naman daw. Nanina lang ako nagpicture-picture na. Ano pa na sa mami paningabot? Kaisa! Hindi na mo ba yan? Ay, wow. Ay, parang kinay. Isa na kita natin. Ikaw nay, sikat nay. Tawag man. Ay, mo po. Ano? Itil. Ano man? Sipa. Dan. At least Mario. Eh, naikamot sa pa kay naikamot. Barang. Nay, Magkaroon ako gluto na. What's up?